2025 the Thanksgiving Blending Conference ng linangkob nga isgotanan nga naguluhan ang malangkubon sa tanan nga Kristo ingon sa gipadayag sa Mateo. Simana uno nga naguluhan, ang takdo sa panahon diha-diha og buhing pananawon sa langit ng Kristo nga buhing bituon. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals o gibahin kini sa duha ka pagkabahin. Ang point 1 ug 2 mao ang pinadayag ug ang point 3 mao ang kasinatian. Karon madto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag nga nagisgot Roman numeral 1 ang kasulatan ug ang bituon. Human mahibugso si Jesus sa Bethlehem, nangabot sa Jerusalem ang mga mago gikan sa silangan nga niingon, hain man siya nga tawo nga hari sa mga Hudiyo, kay nakita namo ang iyang bituon sa pagsilang niini ug nanganhi mi aron mosimba niya. Katumanan kini sa Numeros 24:17 nga nag-ingon, dunay mugula nga bituon gikan ni Jacob, nagpasabot ni Kristo kining bituona. Mateo 2:2 nga nag-ingon, hain man kadtong natawo nga hari sa mga Hudiyo, kay nakita namo ang iyang bituon sa pagsilang niini ug nanganhi mi aron mosimba niya. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints ug gibahin kini sa duha ka pagkabahin. Ang point E to C mao ang unang pagkabahin nga gisgot ang kasulatan ug ang bituon. Point D ug E mao ang ikaduhang pagkabahin nga nagisgot si Kristo musidlak ingog bituon. Point A, ningon ang mga mago nga nakita namo ang iyang bituon. Ang bituon mao ang langit ng Kristo. Dunay kasulatan kalabot ni Kristo ang mga Hudiyo ug dasayod asa siya gipanganak. Nakita sa mga mago ang bituon ni Kristo. Point C, nahibalo ang mga Hudiyo sa nasulat kalabot sa dapit di ni panganak si Kristo apan nakakita sa buhing pananawon kalabot niya kining maka niadmong mga tao gikan sa silangan sa kapulihay gidala sila sa bituon sa dapit nga nahimutangan ni Kristo. Bunto karon matuta sa ikaduhang pagkabahin nga nagisgot nga mao si Kristo nga mosidlak ingog bituon. Point D, si Kristo mosidlak hinuon siya ingog bituon, mosidlak ang bituon sa gabii apan nagpakita kini nga maabot na ang adlaw sa pag-anhi ni Kristo sa unang higayon, dayag siyang nagpakita ingog bituon. Apan iniganhi niya sa kaduhang higayon, siya ang bituon sa kabugason ngadto sa mga mananaog niya nga nagtukaw alang sa iyang pag-anhi, alang sa uban mopakita si Kristo sa ulahi ingog adlaw. Karon madto ta sa Roman numeral 2 nga mao ang unang pagkabahin nga nagisgot ang buhing butang diya sa kabalo sa doktrina sa Biblia. Gipadayag sa Mateo 2:1 ngadto sa 12 nga buhing butang ang pagkakaplag kang Kristo. Dili kini kalabot sa kabalo lang sa doktrina sa Biblia. Mateo 2:9 ngadto sa 10. O sa pagkadungog nila sa hari, nagpadayon sila sa ilang panaw. O ganiya karon, gigiyahan sila sa bituon nga nakakita nila sa pagsilang niini hangtod niabot og nihunong kini ibabaw sa dapit nga nahimutangan sa bata. Ug sa pagkita nila sa bituon, nalipay kaayo sila sa hilabihang kalipay. Kini nga Roman numeral dunay 7 ka mga subpoints ug gibahin kini sa 4 ka paggabahin. Ang point E ug B mao ang unang paggabahin nga naguluhan, ang pagkabililhon sa kasulatan ug sa bituon. Ang point C ug D nga mao ang kaduhang pagkabahin nga nagisgot, ang kakulang sa pananawon kay makapagubot. Point E ug F nga mao ang ikatulong pagkabahin nga nagisgot, ang kakulang sa kasulatan kay magpahisalaag. Ang point G nga mao ang ikaupat nga pagkabahin, ang lugma sa kasulatan ug sa bituon. Karon madto ta sa unang pagkabahin, point E. Napakita ang bituon layo sa templo sa balang yuta, layo sa sentro sa relihiyon sa mga Hudiyo, layo sa mga saserdote, mga eskriba ug mga Pariseo ug sa tanang relihiyosong tawo. Dunay hinuoy bituon nga nagpakita iya ni Kristo didto sa paganong yuta. Point B, dili magpulos kanang magkupot lang ta sa Biblia ug mubasa sa Mikyas 5:2 nga nag-ingon nga mahimugso si Kristo sa Bethlehem, duna tingali tay Biblia apan dili tingali ta makakita sa bituon. Karon moadto ta sa kaduhang pagkabahin nga nagisgot, ang kakulangan sa pananawon kay makapagubot. Point C, ang bituon mao ang buhing pinadayag, ang buhing pananawon, nangitong pananawon, ang takdo sa panahon nga diha-dihang pananawon, ang pananawong dili gyud ikatudlo sa tawhanong mga pagpangagpas. Point D, bisan pag nahibalo ta sa kasulatan, gikinahanglan gihapon nato ang diha-diha takdo sa panahon nga buhing bituon nga mugiya nato sa dalan mismo
ug sa balay mismo nga nahimutangan ni Jesus. Karon matuta sa ikatulong pagabahin nga nagisgot ang kakulang sa kasulatan kay mapahisalaag. Point E. Human makadawat sa buhing panan-awon, nasaag ang mga mago tungod sa tawhanon nilang pagpangagpas ug nangadto sa Jerusalem, ang kauluhan sa nasod sa mga diho nga gituuhan nilang nahimutangan sa hari niini. Ang pagkasaag nila maoy nakaingon sa pagpamatay sa daghang batang lalaki. Point F. Sa pag-abot nila sa Jerusalem ug nangutana kung asa ipanganak ang hari sa mga Hudiyo, ningon ang kasulatan nga sa pagadungog ni Herodes nga hari nini nasamok siya ug ang tibuok Jerusalem uban niya. Karon maadto ta sa ikaapat nga pagabahin nga nagisgot ang lugma sa kasulatan ug sa bituon. Point G. Sa nakurihan nasa kasulatan ang mga mago nangadto sila sa Bethlehem ug nagpakita na sab nila ang bituon ug gigiyahan sila sa himutangan ni Kristo ug sa pagkakita nila sa bituon nalipay kaayo sila hilabihang kalipay. Karon moadto ta sa ikaduhang pagkabahin ang Roman numeral 3 nga nagmaong kasinatian nga naguluhan. Nagsidlak og buhing mga bituon ang matinumanong mga magsusunod ni Kristo. Ang mga nisunod ni Kristo nga nagsidlak sa buhing bituon aron mahimong hulad niya. Daniel 12:3 ug mosidlak ang mga dunay suludnong pagpanabot sama sa pagsidlak sa hawan sa langit ug mosidlak sama sa mga bituon hangtod sa hangtod kadtong nagpabalik sa daghang ngadto sa pagkamatarong. Kini nga Roman numeral dunay 10 ka mga subpoints ug gibahin kini siya sa tulo ka pagabahin. Ang point E to H mao ang unang pagabahin nga naguluhan ang mga kinayahan sa mga buhing bituon. Ang point I mao ang ikaduhang pagabahin nga naguluhan ang mga kinaiyahan sa mga naglaag nga mga bituon ug ang point J mao ang ikatulo nga pagabahin nga naguluhan ang pagtawag ug ang panginahanglan sa pagkahimong buhing bituon. Karon maadto ta sa unang pagkabahin nga mao nga nagisgot ang mga kinaiyahan sa mga buhing bituon. Point A. Nagsunod sa langit ng buhi takdo sa panahon ug sa diyadihang panan-awon ni Kristo nga sentro og universo pa sa pamatigayon sa Dios. Point B. Mao ang nagpanalangin sa katawhan sa Dios, labitang modaig sa Ginoo alang sa katawhan sa Dios og mamulong og maayo bahin nila diha sa pagtuo labi sab natong gibutang ang atong kagalingon sa panalangin sa Dios. Point C. Nagtagad sa pulong sa panagna sa kasulatan ingon sa sugang naghayag sa ngit-ngit nga dapit aron mosubang sa ilang kasing-kasing adlaw-adlaw si Kristo nga bituon sa kabugason. Kung magtagad ta sa pulong sa Biblia musubang siya sa atong kasing-kasing aron mosidlak diha sa kangit-ngit sa apostasiya diin naata karon sa dili pa ang aktual nga pagtungha niya ingon nga bituon sa kabugason. Point D. Nagpahimulos o napuno sa espirituhanong gipakusgan sa 7 ka pilo aron himuon silang ilabihan kabuhi o gilabihan kamasidlakon alang sa pagtukod sa Dios. Point E. Ang mga sinugo sa kaiglesiyahan ang mga nagpahimulos o nagsinati sa nimutikang Kristo nga sinugo sa Dios og lunhawng mensahe gikan sa Dios aron ikapaambit nila ang lunhaw og naa karon nga Kristo ngadto sa katawhan sa Dios alang sa pangimatuod ni Jesus. Point F. Dunay gutgyod ang mga pagbuot sa kasing-kasing og dakong pagsusi sa kasing-kasing mga maghihigugma sila sa Dios nga sama sa mga bituon gikan sa ilang mga gianan aron makigaaway uban sa Dios batok siyang kaaway aron masama sila sa adlaw nigsubang niini sa kusog niini og magmasanagon sama sa adlaw sa gingarian sa ilang amahan. Point G. Ang mga nahadlok ni Jehova og naminaw sa tingog sa iyang sulugoon nga nisalig ni Jehova aron duna sila ikahayag samtag naglakaw sa kangit-ngit. Point H. Dulagwayan ang buhing mga bituon sa mga bituon nga gipahimutang sa kaupat nga adlaw sa pagpahuli sa Dios ug sa dugang pang pagdalang niya nga niini naghari sila pinaagi sa pagsidlak nila. Ayon ngani ang pagsidlak naa didto ang pagbuot aron motubo ang kinabuhi. Karon maadto ta sa kadong pagabahin nga nagisgot ang mga kinaiyahan sa mga naglaag nga mga bituon. Point I. Dunay uban nga naglaag nga mga bituon. 1. Nagpakita nga ang masalaypong mga magtutudlo ang mga apostasyahanon dili ligong nagpasukad diha sa dili nga mga kamatuoran sa langitnong pinadayag naglibot-libot tinuon sila
taliwala sa katawan sa Dios nga samag mga bituon. Number 2, naglaag nga mga bituon karon ang masalaypong mga apostasihanon. Apan sa kapulihay, bilangguon sila sa kadulom sa ngitngit nga gitagana na alang nila hangtod sa eternidad. 3. Bisan kinsang wala manudlo nga ang iglesia lokal dili mao ang tumong sa pamatigayon sa Dios, kundi ang paagi nga makabot ang tumong sa realidad sa lawas ni Kristo, wala matagbo sa panginahanglan sa pagpangalagad sa Dios karong panahon na. Bisan kinsang mupugong nato aron dili ta makasakat sa kaiglesiyahan aron marealidad ang lawas ni Kristo, naglaag man nga bituon. Ang tinuod nga bituon mao ang mga nagpabalik sa daghang ngadto sa pagkamatarong, ang wala mapasalaag sa mga tao kundi nagpabalik nila sa hustong dalan. 4. Dili layo nato karon ang buhing bituon o ang buhing mga bituon sila sa mga iglesia lokal, guban sila sa mga iglesia lokal nga praktikal nga mga pagparehag sa lawas ni Kristo. Diya sa tang iglesia lokal dunay pila ka buhing bituon, mukontak lang gyud ta nila ug makig-uban nila daduntan nila sa dapit nga nahimutangan ni Jesus. Karon maadto ta sa ikatulo nga pagabahin nga mao nga naguluhan ang pagtawag ug ang panginahanglan sa pagkahimong buhing bituon. Point H, kaluyan unta ta sa Ginoo nga kanunay tang maampingan diya sa hustong dalan aron mahinagbo nato ang Ginoo, musimba ta niya ug muhalad sa atong gugma kaniya. Samahon unta tang tanan sa Ginoo sa mga mago nga nagsunod sa buhing bituon aron makakita ug makahimong bag-ong mga pagkakaplag ni Kristo aron mahimong hulad niya ingon nga buhing mga bituon. Busa kini nga semana 1 nga naguluhan ang takdo sa panahon diha ug buhing panan-awon sa langit ng Kristo nga buhing bituon. Kini nga talamdan dunay 3 ka mga Roman numeral ug gibahin kini sa duha ka pagabahin. Ang unang pagabahin nga mao ang Roman numeral 1 ug ang Roman numeral 2. Karon madto ta sa unang pagabahin nga mao ang nagisgot kalabot sa kasulatan ug ang bituon. Human mahimugso si Jesus sa Bethlehem, nangabot sa Jerusalem ang mga mago gikan sa silangan nga niingon, hain man siya nga natawo nga hari sa mga Hudiyo, kay nakita namo ang iyang bituon sa pagsilang nini og nanganhimi aron mosimba niya. Katumanan kini sa Numeros 24:17 nga nag-ingon dunay mugula nga bituon gikan ni Jacob, nagpasabot ni Kristo kining bituona. Roman numeral 2 nga nagisgot gipadayag sa Mateo 2:1-12 nga buhing butang ang pagkakaplag kang Kristo. Dili kini kalabot sa kahibalo lang sa doktrina sa Biblia. Karon moadto ta sa kadang pagabahin nga mao ang kasinatian nga naguluhan, nagsidlak og buhing mga bituon ang matinumanong mga magsusunod ni Kristo, ang mga nisunod ni Kristo nga nagsidlak og buhing bituon aron mahimong hulad niya. Daygon ang Ginoo.